May adlaw diya mga igsoon. Salamat sa Dios na gitagaan patag ko sa kaadlaw ning kalibutan na makapanglagad kita o makakat-on kita sa mga prinsipyo sa ginharian. Bueno, ang atong pagtulunan karon ni sa Mateo 28:20. Tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Tudloi mo ni ang akong responsibilidad digsoon. Nagatudlo ko kaninyo kay gimanduan man ko sa Ginoo nga magtudlo. Ang akong itudlo dili ako. Unsay iyang gimando kanako, ang iyang mga pulong, ang iyang panudlan mo'y akong gina-download kaninyo, ginatudlo ko kaninyo. So ayaw mo paminaw ka manong, ayaw mo tanaw ka manong, parehas lang tang tanan ni ani nga makakasala nga on process pinaagi sa grasya o kaluoy sa Dios o sa diog sa Espiritu Santo. So dito kita mo tutok sa Dios sa iyang mga pulong. Karon, ang mga punto nga atong timunduman, pagtuman, dili lang kay maminaw, di lang kay mutanaw sa video, kundi pagtuman. Tumanon yun para imong mas buhat ang mando sa Dios. Unsang tumanon? Sa tanan nga gisugo ni Kristo. Tanan, 100%. Dili lang kay unsay inyong gusto, unsay atong gustong tumanon, wa tay katungod mangisuon. Obligado kita nga mutan sa tanan 100%. Sa unsay tumanon nga gisugo ni Kristo. Dili gisugo ni manong, dili gisugo sa pastor, dili gisugo sa simbahan ba diha, sa gisugo ni Kristo. Wa tay laing tumanon nga 100% ang mando sugo ni Kristo na kansang sugo gikan sa amahan. So gikan na sa amahan ng sugo, gihatag ang Kristo, gihatag sa kanato karon. Okay. Unya nag-ingon niya, unya siya magauban kanato. Muuban si Kristo sa ato kung kita magtuman 100% sa tanan niyang mando nga gihatag diha sa Biblia. Muuban, mag-uban kay ngano man kay naa di ay posibilidad nga di ta ubanan ni Kristo. Alaot ang kinabuhi sa tao nga dili ubanan ni Kristo. Kay kung di ta ubanan ni Kristo, perting luuyan nato. Kauban nimo ang kaaway. Kauban nimo ang karambugoy. So, paningkamuti igsoon, nga sabtang napahigayon, maminaw, magtuman, 100% sa mga mando ni Kristo. Kanunay, ngano man kanunay ang uban ni Kristo, kay naaman day higayon, nga sa sinugdan, uban mo ni Kristo. Uy, unya-unya kay nagpatunto man ka, nagpailad man ka siyawa, nilahis ka man, nagbiya ka man kaniya, di na mo mag-uban. Kay ang puong sa Ginoo nga nasa Mateo 24:13, nag-ingon sa diha, sila nga maglahutay hangtod sa katapusan, mao sila ang maluwas. Kinsa gito maglahutay hangtod sa katapusan, bugto sa kinabuhi niya, mao to maluwas. So ang kaluwasan, lahutay hangtod sa katapusan. Hangtod sa katapusan sa kalibutan. Naiduha ka katapusan sa kinabuhi sa tao. Ang imong kamatayon, katapusan na nimo. Ikaduha, ang katapusan ning kalibutan. Kaning kalibutan igsoon, dili day ni permanente nga pundo ta dire. Kay sunugon man ni sa Ginoo, kay puno na sa kagaw sa sala. Kagaw sa demonyo, kagaw sa mga yawa, kagaw sa kalibutanon,
kagaw sa mga bisyo, tanan, hugaw na kayo ni, munang sunugon ni sa Ginoo ning kalibutan, kay magbuhat siya bag-ong yuta o bag-ong langit. So duha ang katapusan sa tao, ang imong kamatayon, di ta ka siguro, daghang kayo nangamatay nga mong kaila. So itong pila ka adlaw lang, namatay na po itong amigo ni Ma'am Tita. Itong isa ka adlaw lang, namatay ang atong si Leo Eusebio, mo na ang atong nagasupply sa atong mga equipments, tanan diya sa atong poultry, namatay itong isa ka adlaw. Bata pa to sa ako, so dita ka siguro. Por iso, mag-andam. O, ikaw manggani kada adlaw, mag-andam ka sa trabaho, o naligo ka, magbisti ka, magtutbas ka, kaya na kay trabaho. O, eskwela, andam. Sa tanang higayon sa kinabuhi, andam. Hoy, labi na siguro ning atong eternidad nga panginabuhi, kinahalan mag-andam tayo soon. Karon, unsa ang pag-andam? Nakakabay Biblia, nakakabay notebook o lapis. Kay nga saan mo pagpasar ni mo duwa kay libro? Saan mo pagpasar sa imong bulaton nga wa kay mga himan? Pag-andam ka. Andam magani ka sa mga kalibutanon, mga butang, andam ka. Labi na ning atong eternidad nga panginabuhi. Kadua, magahin sa kasing-kasing og panahon. Ang pagpangandam igsoon, kasing-kasing andamo nimo. Pares karon, naaka diha, naminaw ka. Ang imong pisikal, ang imong lawas na, pero imong kasing-kasing, tuwas layo. Ay imong kasing-kasing, di gyud 100% na kapoy na, way panahon. So, ang pagpangandam kasing-kasing kay ang Ginoo gatanaw sa kasing-kasing, wala gatanaw sa atong external. Ang atong kasing-kasing ang ginatanaw sa Ginoo kay wa may matago sa Ginoo igsoon. Kanang naa sa imong kasing-kasing makita na sa Ginoo. So ang atong pagpangandam kasing-kasing og panahon. Naamang gani tay panahon sa mga kahilayan sa kalibutan. Na ganitay panahon sa mga bisyo. Natay mga panahon diri sa mga kaugalingong unod nun ng mga pangandoy. Uy, sa Ginoo wa kay panahon. Sa Ginoo ingon ka nga busy ko kada Domingo. Agoy. Moingon pod ang Ginoo sa panahon nga motubang ka sa imo. Sa Ginoo, ingon ang Ginoo. Wa ko'y panahon nimo, Brad, dai. Wa ko'y panahon nimo kay sa panahon nga tuwa ka siyuta, wa kay panahon kanako. Nag-ingon man ang Ginoo. Sila nga muilad, sila nga di muila kanako di sa kalibutan, ako po silang ingnon, wa ko kaila kaninyo sa tubangan sa kuman. Ingon ang Ginoo. Sila nga magdili mo ila kanako di sa kalibutan, moabot ang panahon, ingon si Jesu, ako po mong ilimod at tubangan sa akong amahan. Kaya nga samtang naata siyuta, wa man ta mo ila kaniya, wa ta mo respeto, wa tay panahon. Bantay igsoon, kay manumagit ang tanan. Sa adlaw sa Dios, Domingo. Ang pagpangalagad sa Ginoo, Domingo. Lunes hangtod Sabado, bao nang panginabuhi nato. Lunes hangtod Biyernes panginabuhi. Dapat Sabado mo nang gitawag og adlaw sa pagpangandam pag-abot sa Domingo. Labi na kitang mga lalaki mga igsoon. Paminaw mo mga lalaki ha. Si Adam, wa man siya naminaw sa yawa, sa bitin. Si Adam, wa man siya ni dawat sa prutas. Si Adam, wa man siya ni kaon sa prutas. Si Adam, wa man siya naghatag sa prutas. Si Eva ang naminaw sa bitin. Si Eva ang dawat sa prutas. Si Eva ang nikaon sa prutas. Si Eva ang nagtunol kang Adam. Sa ato pa, si Adam, sa sinudan, wagi siya labot sa kasalanan ni Eva. Pero basa sa Genesis 3, igsuoda diya, makita nimo pag-abot sa Ginoo, Amahan, kinsay gipaninglan sa Ginoo? Si Adam. Ang giatuan sa Ginoo si Adam, wala si Eva. Si Adam yan, Adam, sa man na imong gibuhat? Ngano man natabo?
wa siya naminaw sa bitin, wa siya mudawat sa prutas, wa siya mukaon sa prutas, wa siya mudunol ka prutas, si iba tanan. Pero ang ipaninglan sa Ginoo ang ama, si Adam ang lalaki. Mao na kita mga lalaki una gitang paninglan. Kay ang istruktura mo man amahan. Sa ilawom sa man si Jesucristo, sunod lalaki, amahan, sunod babae, inahan, ilawom mga anak. So mao nang istruktura. Amahan sa langit, Jesucristo, lalaki. Ang unang gibuhat sa Ginoo lalaki man. Si Jesucristo lalaki. Ang mga apostolis mga lalaki. Kay kita mga lalaki manubag yentang tanan. Gihimo kang lalaki kay kita gihimong pangulo, mangunay unang mangalagad sa Ginoo. So igsoon kani akong alarma kaninyo. Wa man ko mga magpuwersa sa inyo, wa ko magmando kayo. Ako lang mong ginasiran nga mahinaot unta na iya-iyahay man tag kaluwasan, pero ako lang ginahimo gayod kutob sa akong kinabuhi nga wa ko'y atraso sa Ginoo. Pag-ingon sa Ginoo, tuloy sila. Mo na akong ginabuhat. Nagatudlo ko kaninyo dili kamanong. Tinudluan gikan sa amahan, gihatag kang Kristo Jesus sa mga apostoles ug karon ginahatag kanato. So mga igsoon, may nautunta nga manlandong mo, labi na kita mga lalaki. Dili man ni padaghanay igsoon, dili ni padaghanay. Duha og tulo lang kinahanglan. Nag-ingon mo Kristo, ang dalan makitid, ang piltahan gamay ra gyud. Daghan daw ang maningkamot sud, kay lisod ang pagsod, pero gamay lang gyud ang makasod. Gamay lang gyud makasod. Si Jesucristo ra gyud ana. So mga igsoon, handa mo kay tatay gayon. So kung mga lagad mo, hala, sultiin ako diya sa dako daw, isultiin nyo si Bador sa Wangan, praise the Lord, nikumitar na si Brother Blanchen, o mga kaigsuonan, mag-meeting na tadiha sa Lacson, nagkumitar na si Duming, kay na daw mga uban mo kuyog sa Ginoo, o dito sa Pagan, akong istoryahan si Brother Dudong. Mga igsoon, iyahetag pangalagad, iyahetag paningkamot. Salamat sa Diyos, salamat sa Diyos. In Jesus' name, Amen o Amen.